Accessible na para sa mga bata nga dunay special needs ang gitukod sa lokal nga panggamhanan nga Nurture Hub sa Kidapawan City. Nga usa ka pasilidad nga nagtanyag og libre nga therapy services para sa mga bata nga nagkinahanglan og partisipasyon sa mga ginikanan. Tumong niini nga mahatagan og patas nga higayon ang mga dunay special needs nga mapauswag ang ilang kinabuhi. So, kani siya, ang ato ang program 3 is gina-make sure nato nga well-integrated pod ang parents sa pag-participate sa therapy program sa mga bata para ma-make sure nato pag-abot sa balay, mabuhat sa jud nila kung unsa tong mga gipangtudlo nato diri para mas mapaspas pod or mas effective ang ginabuhat nato nga intervention with them. Muhatag og assessment ug early intervention ang Nurture Hub ngadto sa mga kliyente nga wala pay access sa developmental pediatrician. Giawhag sab ang mga ginikanan nga dili maulaw nga dadon sa hub ang ilang mga anak kung namatikdan nga aduna sila developmental delay. Another challenge pod is, I think for me, is medyo maulaw pa siguro ang uban na mo-acknowledge nga naadyoy diferensya, makita nila nga dili mao ang development sa ilahang anak. Siguro maulaw sila mag-approach pero kani siya amo adyo i-encourage para matabangan nato na siya. Labing mahal og dunay kakulangon sa pasilidad para sa mga nakasinati og neurodevelopmental diseases. Hinungdan nga gihatagan kini og pagtagad sa LGU Kidapawan. Kini ang pinakaunang pasilidad sa tibuok Rehiyon 12 nga gilusad sa lokal nga panggamhanan. Daiza Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe.